Nindot kayo paminawon mga igsuon nga matod pa diri sa ebanghelyo ang gugma sa Ginoo. Ang gugma ni Hesus alang sa templo sa iyang amahan nagdilaab sud sa iyang kasing-kasing. Kamo, nahigugma ba mo aning atong simbahan? Nagdilaab sad? Ni-donate na mo. Klaro kayo. Si Kristo nagdilaab ang iyang gugma sa templo. Mao to nga pagtan-aw niya sa templo didto sa Jerusalem nga gitindahan og mga baka, daghan kayong mga nagnegosyo, mga ngilis. Sa di na ni mao ang klases templo nga akong gihigugma. Mao tong iyang gipanglimbuad ang mga lamisa, gilabay mga sinsiyo, giabog ang mga naninda didto. Kay di na to mao'y klases templo nga iyang gimahal. Kamo ang inyong balay, nahigugma mo sa inyong balay? Kanaro inyong gipuy-an ba? Kusga. Nahigugma. Unyag mo adto ko didto, ako nang lapok-lapukan inyong balay. Malipay mo? Sabton lang pa der kay pare man. Pero sa huna-huna, sus, animal, pariaw, ugaw-ugaw, magkamong malimpyo diri da. Anang og nalipay ka, nahigugma ka sa maong lugar, imo ginang limpyuhan, imo ginang i-arrange, imo gina siyang nindoton. Nya kay nahigugma man ta dinhi, daghan sang nahigugma sa atong parokya, mo nang naanam kanindot ang atong simbahanan. Ang atong lingkuranan, minindot. Ang atong saog, minindot. Ang siling, minindot. Yan, nanasan mo'y hangin diha. Di na mo sigigana ba? Sigigana. So, ang mga nahigugma, mo'y nang hatag ani. Nanasaron diha atong gawas na. Samok itanahon kay gitukod na po diha ang atong dagkutanan, ang katong ato dihang tungtunganan unya sa atong cross, kaning Jubilee Cross nga 500 YOC. To na sa dito scaled, klaro na sad, sugod na sa trabaho dito, ang ato na sa structure, CR o uban pa. So, gaanam na siya kanindot. Nganong ato mang panindoton? Nganong day kadto sa una, pwede raman tumusimba ta. Panindoton, yun ka nahigugma man ta. Kanang inyong naong, nahigugma mo ana. O tanawa, di ba? Sige yan yung panindot. Bisag di yun nindot na ang naong, panindoton pag yun. Gagasto-gasto lang yun. Nya di ra ba yun mo nindot. Ikaw ra jud ikaw nahuna gatuo kag mahal kay kag nagasto nga nindot na imong naong. Oh, istoryahe bati ra gyapon kag naong. Pero tungod kay nahigugma man ka, di ka muhunong pagpanindot ana. Nakaron, unsa man ang templo nga tinuod nga gihigugma sa amahan, gihigugma ni Hesus. Matod pa sa itong ebanghelyo, ang iya gid ang gipasabot ang iyang lawas. Ang templo nga mao ang lawas sa tao, gihigugmas Ginoo. Kita gihimot ang templo sa Ginoo, templo sa Espiritu Santo. Motuo ba mo nga templo mo sa Espiritu Santo? Ana, lingi ana imong tupad. Ingna nga motuo ka nga templo ko sa Ginoo. Ingna imong tupad na motuo ka nga templo ko sa Ginoo. Labi nag-imo ng bana imong lingian, motuo ka nga templo ko sa Ginoo. Mingon imong bana, yawa sa nimong temploha ka eh. Inyong mga anak ba ingna dong, motuo mo dong dahil nga ako templo ko sa Ginoo. Ana, siyambot man baka kay Ginoo, sige lang kag yaw-yaw diha. Kamusang mga anak, sige mo duwaan ng computer, di na mo mutabang sa buhat sa balay, makakita pa ka ng inyong mga ginikanan nga templo pa mo sa Ginoo o templo na mo sa demonyo. Kamu diyang mga manag-uyab, nagasigi og tinukhangay, bisag way kasal, templo pa ka mo sa Ginoo. Kamu dihang puro laki, niya magsigig dugdog, magkinuanay pa yun, templo pa ka mo sa Ginoo. Kamong mga babae pulos, nag-live-in pa yun. Ingon pa nga, banag asawa, templo pa ka sa Ginoo. Ang pari og madre, templo pa sa Ginoo. Mangutana ka ta, templo pa ka sa Ginoo. Unsa may makaguba sa templo,
Matod pa ni Kristo, ayaw ninyo himuang merkado ang templo sa akong amahan. Unsa man ang merkado? Money-centered place. Ang naas merkado, kwarta ang gihisgutan. Kwarta. Kung ang atong lawas gamito na natos pagpangwarta, sigig yung pangwarta, ang gihuna-huna yun kwarta. Kana, nahimo na kang merkado o gusto na ni Kristo nga limpyuhan ang imong kinabuhi. Unsa pag ito as merkado, pleasure, kana yung lami, kani day, palitan ni lami, kani lami, pulos yun lami. Ang tuwa dito, ang mga tao sa dito gusto kay lami, hangtod na nag-unay na lang na sila dihag palami. Nya kamo, dili mo sige pangita ng lami. Uy, tubag. Oh, lami yun. Awa na, hugaw na sad ka na. Nya naa sa templo kaning gitawag nato og linibakay, kana bang dinautay ba kompetensyahay. Naa sa na des merkado, kusog kay nas tanan. Nya kamo wa mo maglinibakay ron. Nahugaw na sa na inyong templo. Mao na nga sa atong unang pagbasa, para malimpyo atong templo, ang atong lawas, ang Ginoo naghatag og 10 commandments. Doon na siya mga sugo nga atong i-observe aron ang atong templo malimpyo. Nakasago pa mo 10 commandments? Naani gisuwat sa Exodus chapter 20, atong first reading karon. Kinsa ninyo dinhi ang nakamemorize pa sa 10 commandments gikan sa number 1 ngadto sa number 10 in proper order? Taasan kamo. 1, pay usa dito. Ato yan ng check upon, kaya pay usa. Unsa man ang ikaunom na commandment? Wa kay dom ay klaro kayo. Ang ikaunom na commandment, wa sa ko kay baw. Oy, paborito kay na namo. Amo man ang i-discuss ngadto seminaryo, mao kuno nay kinalamian na commandment. You shall not commit adultery. Thou shall not commit adultery. Mo na gitawag nila og the sixth commandment is the commandment about sex. Di ba? Gamay ra kay diferensya. Six of sex. The commandment on sex is found on the sixth commandment. Na siya. Di mo motuo. You shall not commit adultery. Nya matod pa ni Jesus, unsa man ang adultery? Siya, ginaingon kaniadto nga kanang magkabit-kabit nga pulos minyo, giingon ang adultery. Kanang makighilawas ka nga minyo ka, makighilawas ka laing babae or laing laki, gitawag nag-adultery. Pero si Kristo nag-ingon, ang lalaki nga magtan-aw sa babae, uban ang hugaw nga huna-huna, nakapanapaw na, nakakomit nag-adultery. So para dahil ni Kristo, ang adultery ni asa huna-huna magsugod. Mao na hastang pari makakomit og adultery. Adi mo moto? Muna giingon nga adultery from a distance. Nasa roy online adultery. Kay high-tech na masarong adultery, online na. Kanang gitawag natong pornography. Ang porn, adultery man sa na siya. Part man na sa sexual na kahugawan, sexual sins. Na siya. Nya kamo, wa mo ka-commit ana. Wa? Huy. Premarital sex. Adultery po na. Same sex. Adultery po na. Kanang mag-istorya-istorya mo diag laway. Adultery po na. Kanang magsulob nga ipakita gidinhi, ipakita nganhin pusod, ipakita nga ringkigol, ipakita nya ang nagtan-aw gato ng laway. Hastang nagmisa to sang laway. Kana adultery na pud na kay manood man ang anis utok. Manood man na. Nya ikaw sang gasulob ana, sa wa ka mosulob ana, duna na kay laway nga hunahuna.
pakita ko ni. Nindot ko kay ni, nindot ko kay ni, kanindot na kong dughan, kanindot na kong pusod, kanindot na kong diri, legs na ko, kanindot ani, magsigag na ilang mga mata ron, paso na ko. Hasta pare, totok, Lord, noon sa man ni Lord. Adultery part, yapunas adultery, para ni Kristo. So, mauna, makahugaw gina sa atong lawas, sa atong templo, makahugaw na siya. Unsa nakadyog imong buhaton, di ba? Kana usa lang naka-commandment na kun atong sundon malimpyo kita, wa tay malisya, wa tay mga laway nga hunahuna, wa tay mga laway nga mga desires ug mga actions. Limpyo, di tahugaw. Mao na naa ang 10 commandments. Unsaon pagtuman ang 10 commandments? Matud pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, gipakamatya ni Kristo ang commandment of God. Nganong namatay si Kristo, nganong nalansang sa cross, kay matud pa ni Kristo, mianhi ko aron pagtuman sa mga sugo sa akong amahan, ug wa ko'y laing buhaton gawa sa pagtuman sa sugo sa akong amahan. Nya aron matuman ka ng 10 commandments, kinahanglan kitang mo desisyon na mamatay. Kay di gani ka mo desisyon nga mamatay, madahagyog ka, makasupak yun ka sa 10 commandments. Para din sa atong parokya, sige ta dinig project. Ato bang gihimong merkado ang atong parokya? Naman tayo daghang project. Gihimo na tong merkado, nahimo batang money-centered? Tubag. Kana din akong gipamaligya nga slots di, dili din na money-centered. Ha? Da. Dipinsahin ninyo. Maunang wagin mo mamalit hangtod karon. Ingkas padir ba? Sige pamaligya. Sa ito, pasupak na na. Marketplace na na. Bitaw no, hunungon ta na lang kanina. Unsa man ang kuan? Unsa man ang marketplace? Kana bang ang need sa tao imong negosyohon? Pananglitan mo, anhi mo, kinahanglan kayo mo magpakasal. Ngayon ko, sige, magpakasal mo, 5,000 ha. Di mo makasal o guway 5,000. Imong ginegosyo ang iyang panginahanglan. Kakuha mo? Pabunyag tako, pader. 1,000 ha. Ngayon di pwede hangyo, pader. Di pwede. Mahal na kayong kurente. Holy water, mahal na sa doon. 1,000 yun. Mao na inigool na nyo sa opisina, magsige na mong ingon, tagpila ang bunyag, tagpila ang kasal, tagpila ang patay, tagpila ang misa, inigdawa sa pader, tagpila ka. pila day pader. Kana bang sige na yung pila mo na marketplace, pero ang ato din na maligya tag slots, dili man ni need ninyo ang atong gipugos. Unsa man? Ang inyong love. Ang inyong love, ato lang gibutangag kuta-kuta para murag doon na mo'y basihanan unsaon ninyo paghigugma ang simbahan. Wa sad mo pugsa. Mao na bangtod karon wa gyapon mo mamalit kay wa man mo pugsa, wa man mo ay na mog simba basta di mo palit og slot. Yan ay mako na pilay ka slot imong kuan, yung magdakag resibo ba? Yan ako napalit. O sige, suod. Pilay imo, isa di ana. Sige, suod ana. Dili ingon ana, mo na negosyo. Sila sa una ikingon nga, musod ka, magdaman yung kaghalad ka na mga tukmo, mga karnero, o uban pa diha. O dili kakapalit dito, di makakasod sa templo. So ginegosyo nila ang panginahanglan sa tao. Mao nahimong marketplace. Kita din hiwa ta magnegosyo. Unsa man, gitabangan mo nga maka-express sa inyong paghigugma. Mo na karon, doon na sa taylaing slot nga gipamaligya. Ang una, hope and opportunity slots para nas atong mga projects. Unya, ang presyo ana, ang presyo, ang kantidad para inyong iamot ato man ang gipisa-pisa tag 2,000 per slot. Sa ato pa, kung gusto kang mutabang sa atong projects, mubayad kag 2,000 sa kausa ka slot, tagaan sa kas Ginoo og paglaom og kahigayunan sa kinabuhi. Hope and opportunities. Nya kay umaabot mga atong pista karong Abril 17, nagmeeting na Miss Pastoral og sa Finance Council,
gibana-bana pod nga posible atong magasto ani mga 500,000. Igo-igo sad sa 500 YOC nga celebration nga magsugod karong Abril 4 nga celebration. So masabak ang atong pista. Amo na mamaligya na lang sa tag-slot nga gitawag og Prudence and Prudence and Healing Slots. Unsa man ang prudence? Kana bang kamao kang mubuhat sa usa ka butang in a proper way, proper place, proper time, proper person, and proper manner. Mo na prudence. Kana bang kamao kang mubuhat ba sa butang in a proper way? Unya dayon healing. Kinsa may tag-iya, kinsa may champion anang prudence ug healing, ang atong patron nga si San Vicente Ferrer. Mo na gipananghid na akong San Vicente Ferrer na 500 ka prudence and healing slots, tag 1,000 per slot. Nyag mahalin na mo na itong gamiton para sa pista. Aron daghan ta nga maka-sponsor sa pista. Ingon ang among mga kauban sa pastoral o finance, pader din alang ta manuol o kanang special gyud nga mga tao atong patabangan sa tanan. Kitang tanan mutabang ta. Amo na tag 1,000, gakinahanglan na tag 500 ka 1,000. Ikaw niya pader pwedeng tunga lang anang prudence o healing. Oo, tunga pwede ka mohatag og 500. Tunga ra na. So imbis maayo ang imong heart o ang imong baga, ang heart ang heart ay maayo, ang baga tunga raman tunga raman di. Ang heart ay maayo, ang baga pabilin. Unya pa der kay naa man sad koy insomnia, nya napadjud koy kanaganing kuan, high blood. Og tunga imong ibayad, maayo ang imong high blood, magpabilin imong insomnia. Mo na maanemic na ka. Joke ra na pwede ra gyud bisag pila ihatag kana misyor ra mo na siya. Ako lang ning gihisgutan tungod kay wa man ta dinhi mamugo, so wa ta maghimog marketplace. Ang ato gugma paghatag. Og muhatag kag 1,000, okay. Muhatag kag 1 piso, okay. Hatag kag 100 para sa pista, okay gihapon. Ato ra man ang tingbon, nya ato dayong tutalon. Uy, niabot na man siya og 300,000. O pila naman ka box slots atong nabaligya di ay nahalin. Niabot na di ay og 300 ka slots. Ana. Pwede ra jud ka muhatag pader, donation sa pista. Pila man ni sa piso pader ikanalay puno. O sige, okay kayo. Isa niya pader nanak ko na healing o kaning prudence. O na, abot unahan mamumo din ka. Nganong namumo man ka sa piso ra man yung prudence. O nang naparok. Ay, so, binuang lang na pero matinood na usahay. Sige, manindog na ta.